Kainit. Ay mga kakisaw, akong i-recreate ang usa ka sudan nga ako ang ginahan yun nga kanon sa Pilipinas. Dugay na akong makakaon ani more than 20 years. Nakatunan ko ni sa pagluto kadto ning high school ko nga nagpuyo ko balay sa akong manoy o sa ihang asawa. Naa sila gitulo na ko nga luto. Nga lami siya pero simple kaayo. Wa ko ni makaon diri sa Canada, it's because oy agbati diri. Niadto ko og Chinese store, nakita ko agbati. Lang agbati kay inani sa kadag baka ning agbati kay tambal mi sa hubag dito sa Naga daghan kig ingon ani, so ang ilaha dito gagmay no inani kadag ko ilang dahon fresh pa gid ni siya. Ang among lutoon ang katong tip sa agbati karon ako siyang lutoon murag stir fried ang style atong tan-awon kung parehas baglami. Og mao na ni siya nagisa na ko kainin ta kong mantika pag human gi kuan din akong luya mantika ng luya ang iyahang bombay, nga human og ahos nga gamay og kamatis. So, isangkot siya lang og gigisal na sad ang kaning gitawag og agbati. Itang pepper, onion, bitchin, aron mo lami og gitaan og patis aron matodo na gid ang kalamian ini mga kakisaw. A little bit of chili powder og mao na ni. Init na nako og wala nahuman na. Og mao na ni ang finished product pagkalami. Na ako'y kanon, nya na ako'y agbati, no? Atong tilawan kung unsay lami sa agbati ha, kung mao ba gihapon ang iyang lami. Mao gyud lami as in. Way subak-subak ni, diretso ni. Biya atong butangan atong rice. Na atong tamatis gamay, hanghang siya. Be. Kainit. Init kayo. Kay bagong luto. Okay. Be. Lami kayo mga kisaw. So ayin ninyo. Lami din kayo siya. Maog yung lami Gimingan ako ani. Pila na katuig. O katiloan ni mga 25 katuig. Diba? Lami, the best. Way subak, pero lami gihapon siya. Ug mo ni pagkaon nga ako ang gihandom nga akong makaon gyud. Makainomdom ko sa kuang high school sa panahon nga naglisod pa, gipit kaayo no, maglami di kay siya gyud as in. So tinuod gyud nga dili nimo mabalik ang panahon, ang kalipay nga nahitabo sa una, ang panghitabo sa past. Pero pwede gyud nimo ma-revisit sa pamaagi sa pagluto sa mga butang nga imong gi-enjoy pagkaon sa una. O salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Please like and subscribe sa Facebook o sa YouTube channel sa Kisaw TV. Thank you.